natanawon. Kining babayeng naglakaw, may pahiyong milingi, siya dinhi mangutan ako kon unsanay oras rong gabi. Ug niya kung pangutanon ang iyang ngalan, ang yon akong ihatod sa iyang gipuy-an. Manuyap ko kung okay na, adlaw-adlaw mo bisita. Kung niya akong pangutanon, iya bang sugton, nangaon kuyog mikaon, magsuroy-suroy mi atos gawas kay hangin karon. Istoryan sad na ko siya sa akong kaagi, kaniya tong wakadinhi. Unya kong pangutanon ang iyang ngalan, ang yon akong ihatod sa iyang gipuy-an. Manguyap ko kung okay na, adlaw-adlaw mo bisita. Ug kung niya